luwasa kami sa daotan. Diyos nga balaan ug gamahanan, dawata ang among pag-ampo sa ngalan sa imong sulugoon si Kim. Ayaw isipa ang iya mga binuhatan bato kaniya, kay diha sa iyang kasing-kasing siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama ang iyang pagtuo na iusa kaniya ngadto sa imong katawhan dinhi sa kalibutan, maisama sa punta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga kaanghilan sa kalangitan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa pagtuko sa itong mga ulo alang sa katapusang panalangin. Diyos nga maluluyon, nasayod ikaw sa kahigao sa mga nagsubo, imong gidungog ang mga pag-ampo ni atong mapaubsanon, paminawa ang imong katawhan, kinsa nagasinggit sa ilang pinginahanglan nga naganimo, ug liguna ang ilang paglaom, pinagi sa imong langitnong kaayo. Pahulay nga dayon ihatag sa mga igsoon nga si Kim si Melvin o Ginoo. Ikahayag mudanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Upahulay unta sila sa kalinaw. Pinatunta nga ang ilang kalag ug ang mga kalag sa tanang nangamatay pinasikad sa galuoy sa Ginoo mopahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Pinatunta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo. Manalangin ug mohupay kanato ug sa dakong kaaghop mupahid sa matag luha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa iyong mga amo, parang itugyan. Watas siya sa paraiso, palaunon kami, o Ginoo. Salamat sa iyong dayong gugma, nga imong ipakita sa buhi pa siya. Liguna kami sa pagtuo, hinsa kami, o Ginoo. Dili natapos ang atong pagsaulog sa pulong sa Dios, pilubugtas ko ng pagtahod ang patinglawas sa pagigsoon. Pasalamat sa mga kanunod ko sa simbahan. May gusto kong pasalamat sa inyo. Kagawa yung asawa ni King Lord. Sa tanan jud katong gikan pa sa buhi hangtod sa nagsakit siya hangtod sa na-hospital. Halos na ng batch 95 yun, halos nagtabang pa sa akong pamilya by side ko sa akong bana. Kaya mga salamat sa tintaon. Pag ako magdugay-sugay sa iyo, mag-ginaw ako minti. Kaya salamat din sa tanan-tanan. Ano ba yung gusto mo tanong? Last view. Nagpapamang ito sa last view. Mga kuan dia tantangan. Ayo Palito sa taga
taga-mentoryo. Ini tarugan niyo kay tukudra na na ba? Ay to kuri kay Kakim, ay siya, dali siya. gubok na ba na basta magkuan. Ate ba? Ano wala pa. Kasi na lighter niya. May kandila ba may Lighter. Uy, palma, may lighter din. Lighter, ay, yang. Sige, lagi pa man. wala ba? Ay sa kubi. Na ako gud punta. Sige. Natanggal lagi na ko. Natanggal ko ba ni mama? Balik ko. Tapos na mo imang Momoy ko kimbo. Saka na siya, asam na siya ibutang. Kaya siya, may asam na siya ibutang. Isulot pa lang puno. Sa? Dito ba? Oo. Hindi dito. Kulong. Pero yung anak ko, sarap na kabahan yung anak. Siyempre yung anak